sa national actually ang usa ka tawo on the average mukaon og almost 2 sacks in a year. That's an average. So if we are 1.432 million times that, ingana kadaghanon ang atoang rice production nga kinahanglan himuon. Sa gidaghanon nato dinhi sa Negros Oriental nga 1.32 million, okay, nakita sa mong datos nga on the average sa Negros Oriental dili kaayo combination ni ato ang kuan dinhi rice and corn ta eater in Negros Oriental. Movari sa urban ug sa rural. Mas daghan og kaon og rice ang urban compared sa rural. Unya, mas daghan pod og corn ang rural i-compare sa urban. Ang usa ka tawo mukaon sa usa ka tuig og more than 80 kilos. Ang usa ka tawo. Okay, 80 kilos of rice. Dayon 32 kilos of corn. Pasok ra gyapon siya nga more or less duha ka sako sa usa ka tuig. I-times nato na sa kay average man to. I-times nato na sa 1.432 million ka mga katawhan sa Pilipinas. Ingana kadaghanon ang bugas nga kinahanglan i-produce sa Negros Oriental para mingon tang rice sufficient. Tama? Ang production nato is only 64,176 metric tons of rice. Sa 1,432,000 kinahanglan tag 115 million kilograms of rice nga i-produce in Negros Oriental before ta makaingon nga we are self-sufficient.